Pagkakita na mo sa dakong luso mga kafining gwapa, perti jud namo intong katawa. Padulong na mi sa dakong luso. O karon nakakita na mo ni Marimar kay nabutang-butag bulak siyang dunggan. Kuya Juan, Marimar yours? Nagdinaganay na ang mga alien kay kakita daw sila big teddy bear. Pagkakita na mo sa dakong luso mga kafining gwapa, perti jud namo intong katawa. Kay lagi nakita nako sa layo pa nga grabe nag-ugat-ugat jud in town ug kadako jud sa itlog ni Manoy. Ug sa akong paghikap-hikap diha ni action jud ko kakuyawan kay basin unya og maburos ko. Kay lagi daw once muhikap daw ka nang dakong luso is maburos daw ka. Mao nang nag-design mi sa akong alien nga manghawa na lang mi kay di ko gustong maburos. Palihog lang. Pero sa among pagnaog atangan sa daay may og tulo ka luso sa ubos. Unsa man jud luso maninuod man ka. Kuya ang luso nila dire kay nagtindog na apoy naghigda. Ug sunod na mo agtuon kanidong 300 step nga hagdan. Ug unsa to kataas ang luso mo sa ni kataas ang hagdan. Sa ako lang paminaw di na ako nakaya sa kaon kay maiko ko sa kong lawas basin ninyog maniwang na. Ang gibuhat na mo nagpapiling na lang mi nga nakasaka og nakanaog na mi kuno